24 minutos na pasado alas 7 sa buntag. Karon sa labing dagkong mga balita sud sa nasod, ang Commission on Elections pagawas ng educational video unsaon sa pagpadlong ang mga kalapasan sa kampanya. Si Boy Bawal mo nahimong poster boy sa COMELEC batok sa kalapasan sa mga lagda sa eleksyon. Samtang opisyal nang giluwatan sa COMELEC ang litrato sa opisyal nga balotang gamiton sa piniliay karong Mayo 13. Ang ibabaw nga bahin sa balota nagpakita sa adlaw o petsa sa piniliay, sa ballot identification number o sa clustered precinct. Diin gamiton ang balota. Doon na say mga lagda unsaon sa pag-shade ang oval tapad sangan sa mga kandidatong pilion sa mga botante. Gilista sa balota ang 33 ka mga senatorial candidates, 123 ka mga party list organizations. Ang ginaganon sa lokal nga mga kandidato nasa ubos nga bahin sa balota. Sa iyang bahin, si COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr. ni Pasangil nga doon nagigustong mo sabotahe sa PCOS machines nga gamiton sa maabot nga piniliay. Ipasangila ni Brillantes ang Automated Election System Watch ug ang Center for People Empowerment and Governance o CENPEG sa pagpakatap og sayop nga mga kasayuran, pagpintal nga inutil ang COMELEC sa pagpahigayon sa piniliay karong Mayo 13. Samtang si Senador Kiko Pangilinan ni auhag sa COMELEC pagtukod og task force aron nga mobadlong sa vote buying o sa pag-disqualify sa mga kandidato nga mamalit og mga boto. Dagkong opisyal sa Communist Party of the Philippines gipasangilan nga nagkasungi mahitungod sa pagpangulikta og campaign fees sa New People's Army gikan sa lokal ug nasudnong mga kandidato sa piniliay karong Mayo. Labing paspas, labing kasaligan, DYAB, Radyo Patrol, Balita. 26 minutos na pasado alas 7 sa buntag. Ang Police Commissioner sa Sabah, si Hamza Taib, di salikway sa mga taho nga pipila ka armadong mga Pilipinon nakalusot sa security cordon nga ilang gipalibot dito sa Sabah. Matod ni Hamza, ang mga pulis padayon sa ilang pagpangandam pagpalayas sa armado nga mga pundok. Apan ang Department of Foreign Affairs nisubli sab siyang auhag sa armadong pundok sa mga Pilipinon na natanggong sa Sabah sa malinawon nga pagpauli sa Mindanao. Si Assistant Secretary Raul Hernandez niingon ang kadaguan sa Pilipinas nakiglambigit ron sa kadaguan sa Malaysia sa paghusay sa panagsungi nga way mo agas nga dugo. Apan sa iyang bahin, si Sultan Jamalul Kiram III dideklarar nga ang iyang mga sumusunod na nitabok na lungsod sa Lahad Datu dito sa Malaysian state sa Sabah magpabilin sa ilang nahimutangan. Matod ni Kiram, determinado sila na musukol ni bisan kinsang armadong puwersa na makigsakbang nila. Matod ni Kiram, niabot silang 300 ka armado nga mga pundok. Apan ang Malaysia ni banabana usa ka gatos armado niyang mga sakop. Si Ombudsman Conchita Carpio Morales ipadayon sa kasong pagpangawkaw ni kanhi PNP Chief Jesus Versosa og lain 7 ka mga opisyal mahitungod ni sa questionable pagpamalit og 75 ka depektuso nga mga police rubber boats niadtong 2008. Gawas ni Versosa, ikihasab sila si Police Deputy Director General Jefferson Soriano, Police Director Luiso Tikman, Director Romeo Hilomen, Chief Superintendent Harold Obalde, Deputy Director General Benjamin Bilarmino Jr. o Chief Superintendent Villamor Bumanghag. Alas 7:29 na, karon sa labing dagko nga mga balita sa patigayon ni us-us ang peso at tubangan sa Amerikanhong dolyar. Ang closing rate gahapon 40 pesos og 60 centavos. Mas ubos og 1.8 centavos sa closing rate sa niaging semana. Samtang ang Department of Finance
Iauhag sa Department of Transportation and Communications pagpahamtang og laing kolor sa license plates alang sa mga sakinang gi-import pinagi sa Special Economic Zones. Alas 7:29 na, karon sa labing dagkong mga balita sa gawas sa nasod ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Niam-am nga way angayang kahadlukan sa gipangagpas nga katapusan sa kalibutan na panagpas ni Saint Malachy o Murguea tungod sa resignasyon ni Pope Benedict XVI. Ang Santo Papa nagsugod siyang usa ka semana nga spiritual retreat ug di siya ikita sa katawhan hangtod siya pagpakita pagbalik pagpahibaw na sa iyang resignasyon karong Pebrero 27. Samtang ang Beijing niauhag sa Vatican sa di na pagpanghilabot sa kalihukan sa China kung makapili na og bag-ong Santo Papa. Usa ka Pinoy na apil sa 7 ka mga langyaw nga gidagit dito sa Nigeria. Usa ka Islamic extremist group mo iniangkon og responsibilidad sa pagdagit sa mga trabahante sa amihanang Nigeria. Samtang mga reporter sa BBC ni strike, ni welga, ni biya sa ilang trabaho sud sa 24 oras aron pagprotesta sa paglaslas sa mga trabaho sa BBC. Ato rong susihon ang kahimtang sa bagyo nga si Krising. Aniya si Ned Saleterero. Good morning, Neds. Good morning, mga kinatong weather bulletin number 3 sa tropical depression na si Krising. Ang tropical depression Krising nagkakusog ang pagdagan samtang padayon kini naghulga sa Mindanao. Ganing alas 4 sa buntag ang sentro sa tropical depression Krising gi-estimate base sa atong available data na naa sa 310 kilometers east of General Santos City. Aduna kining hangin na 45 kilometers per hour samtang galihok kini sa direksyon na west-northwest sa kusgon nga 22 kilometers per hour. Ang tropical depression Krising gi-expect nga naa sa 30 kilometers northwest sa Cotabato City ugma sa buntag ug ugma on Thursday sa buntag naa kini sa 380 kilometers northwest sa Zamboanga City. Sa Mindanao, atong forecast sa Mindanao makasinati og pagulan o paguros sa hangin samtang ang eastern ug central Visayas lakip ang lalawigan sa Subo makasinati og kasarangan ngadto sa makusog na pag-ulan o pagpanugdog na posibleng makamugna og kalit na pagbaha o pagdahili sa yuta. Ang Bicol region ug ubang dapit sa Visayas makaangkon og mapanganuro na kalangitan idubanan sa hinay ngadto sa kasarangan na pag-ulan o pagpanugdog. Ang Cagayan Valley ug probinsya sa Aurora ug Quezon makasinating pagpanagom inubanan sa hinay na pag-ulan samtang ang Metro Manila ug ubang dapit sa atong nasod makasinati og katag na pagpanagom inubanan sa katpatak na mga pag-ulan o pagpanugdog. Kasarangan ngadto sa makusog na hangin nagagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan ng magpasulabi sa amihan ng Luzon ug hangin nagagikan sa amihan ng silangan ngadto sa amihan ang magpasulabi sa ubang dapit sa atong nasod. Ang kadagatan sa tibuok kapuluan sa atong nasod, kasarangan ngadto sa may pagkabaluron. Sa Metro Cebu, ang temperatura magsukad gikan sa 24 ngadto sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang ganyang alas 6:03 sa buntag ug mosalop unyang alas 5:53 sa hapon. Ang atong takna alas 7:34 sa buntag gikan diri sa Pag-asa Macsan kini si Ned Saletrero. Daghang salamat. Neds, kini atong pag-uwan-uwan magpadayon ni tibok adlaw? Yes sir, og hantod gani ugma gi-expect yapon nga ganigapon ang ato ang weather pod sir. Usa ba ni hinungaw ni Krising o lain ang hinungdan ani Neds? Oo, sa affected gyapon tani sa mga rain bands nga dalaan ni Krising sir. Wa pay estimate Neds kano sang landfall ni Krising karong adlaw? Wala pa sir, but ato padayon kami nga nag-monitor ani nga bagyo sa Krising. Salamat si Ned Saletrero live gikan sa Pag-asa Mactan. Alas 7:33 na. Sa Sports Patrol, ang WBO o WBA World Flyweight Champion Brian Viloria. Ikat-kat sa stage ano sa pagdawat sa usas labing taas nga pasidungog. Isip Boxer of the Year sa 13th Annual Gabriel Flash Elorde Memorial Award. Samtang Hinebra San Miguel, way sukaranan sa pagpanik. Bisan ko napilde sa ilang unang tuto-kadua sa nagpadayong PBA Commissioner's Cup.
Si Cyrus Baguio mo gipasidunggan sa impressive nga sinugdanan sa Alaska. Nakadaog ang Alaska sa tuto nila kasunod sa unang tuto ka mga duwa. Samtang nagbangutan karon ang kalibutan sa basketball tungod sa kamatayon sa tag-iya sa Los Angeles Lakers si Jerry Buss. Si Buss mo gipasidunggan sa pag-umol sa Glamour franchise nga nakapabaskog sa NBA. Namatay siya sa pangidarong 79. Si Buss na ospital sa niaging semana tungod sa cancer. Si Buss ni palit sa Lakers gikan sa Canhey Forum Arena og nahimo ning usa sa labing malampuson nga prangkisa sa National Basketball Association. Alas 7:35 na. Si kanhi Vice Presidente Joseph Estrada kusganong nihimakak nga iyang gisukmag ang opisyal sa kapulisan sa Manila Fiscal's Office niadtong Domingo. Si Vice Presidente Jejo Marbinay nangangko nakasaksi sa panghitabo. Matud niya way nasakitan. Apan ang hepe sa Blumentritt Police Community Precinct, si Chief Inspector Eduardo Morata, niingon gidabudabuhan siya ni Erap o gihulga siyang tangtangon siyang pwesto. Samtang dito sila sa Fiscal's Office, human nila dakpa si Vice Mayor Isko Moreno o kaubanan tungod sa pagpasiugda og bingo. Si Morata ni pakita pagani sa nagisi niyang uniforme o sa iyang mga pangus og bunog tungod sa pagkarambula na nila sa mga dumadapig ni Moreno. Si Moreno, running mate ni Estrada, kinsa nakigsakbang sa incumbent mayor nga si Alfredo Lim. Bro, napagod ako sa gaming kagabi. Kaya mo pang mag-review? Oo naman. Buti may vitamins tong energy drink ko.